Gihatagan og gahom sa kapulisan ang mga barangay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu paghimo og mga programa alang sa kapsay ug kalinaw. Ang Barangay Empowerment gituki ni Lapu-Lapu City Police Office Director Senior Superintendent Limil Obon uban ang mga opisyal sa Association of Barangay Councils kun ABC. Isip frontliner sa mga dapit mas nasayod og nakaila ang barangay. Sila mga mulupyo og sayon ra nilang dasigon nga makigtambayayong sa peace and order. Ang lakang sa kapulisan gihangop usab sa ABC ug positibo nga mapatuman kini. Si ABC President Eduardo Quezon mitug-an nga usa sa ilang gihimo mao ang paghingusog sa purok system sa mga barangay. Ang objective gud ani is ang empowering and then highlighting and then appreciating and sharing sa mga punong barangays and then acknowledging yung kanilang capability sa kanilang magibuhat sa barangay. Doon ay posibilidad nga mga, ako gingon kanina, nga mga ginikanan nga onya nga mahimong ginikanan sa mga bata nga medyo solbaronon pa ang kinaiya nga makatabang ra nato kung himuon na silang mga leader sa ilang purok. Kay maningkamot man sila nga pag-change sa ilang pamilya, kaya aron angayan po silang himuong leader sa ilang purok.